So mayong adlaw mga kaigsoona no, mohatag na pud ta og mensahe gikan sa atong buhi nga Dios. No, diyan nato mabasa sa 1 John 4:19 nga nagaingon din na maigsoon nga we love because He first loved us. Sa ato pa natay gugma mga igsoon tungod kay ang atong Ginoong Dios nga mao si Jesus Christ mao'y unang nahigugma kanato. So wala tay laing i-priority sa atong kinabuhi mga igsoon kundi ang atong Ginoo. Tinuod man nga gihigugma nato ang ato ang pamilya apan unsa may mabuhat sa atong pamilya kung wala ang atong Ginoo, tungod kay ang tanan nga gikinahanglan sa atong pamilya no, iya man sa atong buhi nga Dios. No, wala tay ato nining kalibutan na mao na nga kung mahal nato atong pamilya, igugmaon nato una sa tanan ang atong Dios. Tungod kay wala imposible sa atong Ginoo mga igsoon kung unsa may atong gipangayo, no, ihatag gyud sa atong Dios pinaagi siyang kabubuton. Wala imposible sa atong Ginoong Dios mga igsoon. Amen.